Okay mga idol no. So karon na gida nga Honda Click 125. So ang problema mga idol, ang iyahang high sa iyang headlight nagkurap-kurap, tapos ang signal light walay way siga. So then among gi-check ang kuan, ang connection gikan sa switch paingon sa iyahang socket sa signal light, okay. Then ang high pod niya among gi-check okay sa daang connection. So karon mga idol, among bungkag gitangtang na mo mao ni mong nakita mga idol, perting sunuga. Okay, so ang gipataod ani sa tagiya mga idol, headlight switch ra aron mapaong ang iyang headlight. So okay na paong ang iyang headlight, pero sayop ang procedure or pamaagi sa paghimog switch. So mga idol, mao ni ato nang gipangtipan ang katong gipamutol, daghaning wire giputol atong gitipan. So mga idol, share ideas lang pod sa mga mag-DIY diha na ilang motor nga ingunani Honda Click. So kung gusto mo nga maghimog switch, mapaong ang inyong headlight, ang inyong putlon nga wire mga idol usara kinirang puti nga na stripe nga green. Okay, so mao ni gimuha na tog switch. So iyang gigamit nga switch is halo. Okay, so halo switch mo ni switch nila daan, then giusab lang nato ang connection. So ingon na lang mga idol, safety. So mao ni among gipambuhat nga kuan pamaagi sa switch. So daghan naming ingon na ni mga Honda Click nga customer nagpahimog switch, mao ni ang amuang gihimo walay mga problema. So kato sang kuan ganahan nga ang ilahang headlight gamitan nato relay sa iyahang kuan pwede ra. So natay tutorial na sa ako ang YouTube channel, Bisdak Motorcycle Wiring Tutorial. So mga idol, sa mga parihan na mong mangwiringay, kung dili na to kaya or di wapata na swito sa iyahang wiring, especially sa mga FI nga motor mga idol, mas mayo nga ato lang ning ihatag sa makamao or dili lang nato trabahon. Kay luoy kayo mga idol, luoy kayo ang customer, kini mo gasto mangita ni di kantidad na gid ang headlight sa Honda Click. So siguro makapalit ka na itag 5,000, na itag 8,000. So karon mga idol ato ning pangitaag pamaagi. Okay, then okay mga idol, pusla naman atong nabungkag ang headlight, ato na lang pong himuan og park light or underglow. So dara mga idol, dira. So abtik sa gaya atong idol diri mga idol, abtik kayo mo dagtabas. Okay, nagitay kuan kanang tools pang tabas mga idol, dili lang ni ingon nga basta-basta. So nagi pang tabas mga idol. Okay, so sa mga ganahan na ni mga idol, sa ganahan na ni magpahimo og magpa underglow, magpabutang og park light or pailisag mga color, so pwede ra kayo mo bisita diri sa Lloyde Motorcycle and Fiber Modification mga idol, natan himutang sa White Rose Yate Liloan. So okay, salamat mga idol.